Why bagyo o do pressure area nga nakaroon sa nasod o baka mamahimong maomol sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa mosunod 5 ka adlaw base usab sa Tropical Cyclone Potential Threat Forecast. Ana sinating kusog nga mga pag-uwan o pagpanag-o mugna sa mga localized thunderstorms nga naomol tungod sa hanging habagat nga nagpasulabay karon sa Southern Luzon ug Western Visayas. Ang pag-uwan nga nasinati kagabi gikan sa alas 6 hantod na sa alas 10 sa gabi nakabuo og 54 millimeters nga pag-uwan sa Sugbo Samas gidaghanon sa tubig nga sa 21 ka mga Olympic size swimming pool. So by nini nakatigom na ang Sugbo og 179 millimeters o baka 99.1% sa normal nga gidaghanon sa tubig uwan nga masinati Sugbo matag buwan sa Hunyo, sulod pa lang sa 23 ka adlaw. For the next 5 days until sa Friday, karong Friday, 70% chance ang ato ang rain nga gi-expect. For the next, after karon, mubaba, mo improve yung their condition ta, mag-range na siya og 30 to 40